Gibana-bana kini nga mga 590 BC ug ang pamilya ni Propeta Lehi milawig paingon sa gisaad nga yuta. Ang ubang sakop sa pamilya nakalimot sa panalangin sa Dios ug ang bangis nga unos mihulga sa ilang kinabuhi. Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon, lain pangtugon ni Hesukristo. Giunsa niya pagkuha ka na nga espada? Agipatol na ako ang liog sa tao hubog o gigawad kinikika niya. Lakaw ipa mga bituon, Jacob. Oy, pahawa diha. Layman sultihi ko. Unsa inyong huna-huna ni ining ligon, nindot nga barkong atong nahimo. Atong nahimo? Ang imong gipasabot, barko nga akong nahimo. Hoy, hawa diha. Oh. Sige! Nakaw! Tanawa yang naong! Nawong kini sa taong matarong. Naong sa propeta. Bino! Kada mas maayo na. Ayaw musik. Layman. Unsa man? Dili nato kalimtan kung sa unsang gahom kita gidala dinhi. Labihan ang akong kahadlok basin ang Ginoo masuko ka nato. Si Nephi nahadlok sa hilabihan basin masuko ka nato ang Ginoo. Lakaw sa ubos. Layman, nahadlok ko basin iya kitang silutan tungod sa atong kadautan. Dili kami mutugod nga ang among manghod magmandok ka na mo. Layman! Dili! Nabuhay! Palihog! Nabuhay! Buhay siya! Unong! Buhay siya! Layman! Unong! Kapusa siya! Dili! Hunong! Karon tan-awo na tuko ng imong Diyos muluwas kanimo ni ining mga gapos. Lakaw sa ubos! Ayaw! Maunong ra na!
Di magsilbi! Itarong Sam! Layman, badbari siya. Layman, huno nga ka na. Dili ka ingon ni anak. Palihog. Hubuka ang imong kasing-kasing. Ang Dios dili mo tugot ni ining rebelyon. Hilom, Papa! Layman! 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 Hinantumi. Dili! Dili! Bisan kinsa! Ang mudamig ni Nephi, mahiyagom sama sa iyang nadawat! Layman! Layman, palihog! Muhangyo ko nimo. Dili! Bisan dadaan lang na ko siyag tubig. Sige! Nephi! Dili na nimo kini maantos. Ang Ginoo mo tugot nga iyang ipakita ang iyang gahom ngadto sa katumanan sa iyang pulong. Diin siya namulong mahitungod sa dautan. O Ginoo, palihog. Tabangi kami sa among pagsulay. Layman. Kini nga unos, upat na kaadlaw nga mihasmag ka nato. Dili na nato kini maanto. Kamu, humunga ninyo kini. Oo. Ang mga paghukom sa Dios, anaa ka nato.
Salamat kanimo, amahan. Sa pagluwas ka na ako niining mga higot. Sa among pagtuo ug pagpaubos. Mahunaw nga ang grabing unos. Aron dili kami mga lunod. Jacob, mag-agad kun asa kami giyahan sa Ginoo. Susiyan ko lang ang himbaw sa imong mama. Sa pagkaon man, o ngadto sa gisaad nga yuta. Tanawa! Yuta! Ang gisaad ni Yuta. Sa katapusan,